City Link Terminal gisiradaan sa City Hall kay walay business permit ug walay bayad-bayad silang obligasyon sa syudad. Usa ka balay sa 3 de Abril nasunog. Tulo ka pulis giimbestigar sa nahitabong pagpangawat sulod sa tindahan sa Cebu Provincial Police Office. Construction worker nga nag-sideline sa pagpamaligya og shabu nadakpan. Nagkadaiyang reaksyon sa nagkalain-laing sektor sa katapusang sona ni Presidente Aquino. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanatibukang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Martes, petsa 28 sa buwan sa Hulyo, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na ihatod ang masa yung pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, adunay mga isyu nga wala hisgutis ni Presidente Noynoy Aquino sa iyang katapusang sona nga buot unta madunggan sa nagkadayang sektor sa Katilingban. Naglakip kini sa mga dagkong issue, Glenn, sama sa public apology sa nahitabo sa Mama Sapano ngadto na sa internet speed sa nasod nga labing hinay sa Asia. Andrea Patanya, Suginlimi. Kita na po natin ngayon si Pangulong Noynoy Aquino na patungo. Milanat og 2 ka oras ug 10 minutos ang katapusang State of the Nation address ni Presidente Benigno Noynoy Aquino III. Adunay wa makauyon sa unang bahin sa iyang speech tungod sa iyang pagpanaway sa miaging administrasyon ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Usa ra kaong gikuan niya galibog ko niya kung kinsa ba yang gisuna iya bang kontra o kitaba. Apan mato ni Grace Magalzo Buwalat, ang pangu sa Political Science Department sa University of San Carlos, sakto ra ang gibuhat ni Pinoy nga ikumpara iyang administrasyon sa pamunuan ni GMA. For me, there is no other way to highlight his accomplishment except to compare it to the previous administration. Kaya otherwise, he won't be able to see the strengths and weaknesses of what he has accomplished so far. Mato di Buwalat, natagbaw ra siya sa speech ni Pinoy. Hilabi na nga miangkon kini nga di perpekto iyang administrasyon ug daghan pang mga tahas nga kinahanglang humanon. Mato niya, katuuhan usab ang mga economic figures nga gipresentar sa SONA. Gani, ang gross domestic product kun GDP growth gikan 2010 to 2014 nga 6.2%, mao kunoy labing taas sud sa 40 ka tuig. Bisan ang pangu sa Cebu Chamber of Commerce and Industry Teresa Chan, miingon nga nasinati sa Cebu ang economic growth sa administrasyon ni Pinoy. You see all the buildings sprouting. I think they started just about when siguro about 2011 or 2012. A lot of them are still not finished and a lot are still coming. Well, expectedly all figures. But if you talk also to an economist, it would take time for the figures to be converted to actual context. Napanglantawan na daan sa Kilusan, Cebu nga ang kalambuan sa ekonomiya maoy usa sa mga highlights ni Pinoy sa iyang SONA, sama na lang sa pagtawag sa Pilipinas isip rising star. Apan sa ilang pagtuon, ang kalambuan sa ekonomiya nakabenepisyo lang sa mga dagkong mga magpapatigayon ug mga foreign investors ug wa sa masang Pilipino. But this increase of GDP did not translate sa kabag-uhan gid mismo sa kinabuhi sa mga yanong Filipino. Gihangup sab ni Buwalat ang paghisgot ni Pinoy kabahin sa pagpapasar sa anti-dynasty law, samtang si Chan nakauyon sa mga programa sa presidente sama sa K-12, 4Ps ug iyang kayo ang boss nga prinsipyo. Ang corporate affairs head sa GMR Cebu Megawide Airport Corporation nalipay nga nahisgotan gyud ang Mactan Airport expansion sa SONA ug mipasalig gabuhaton sab nila ilang bahin aron matarong kini sa pagduma. So we are also working on our own from our end as the private partners to work the best we could to deliver what we have promised. Si Attorney Rafael Yap, Executive Director sa Cebu City Traffic Operations Management, nakasabot ra nga wa nahisgutan ang Bus Rapid Transit kon BRT project sa SONA ni Pinoy karong tuiga, kay natuki naman sab kini sa miaging SONA. Matud pa, ana-ana sa design phase ang BRT ug gikatakdang sugdan karong Enero. We have a tight timeline actually. We have 2 years for construction starting January, so that's roughly around
2018. Apan kung dunay mga gipangdaig nga bahin sa sona ni Pinoy, duna say wa hisguti sama sa formal public apology ni Pinoy alang sa SAF 44 ug ang paghisgot kabahin sa pagpasar sa Freedom of Information Bill. Wa sa mahisguti ni Pinoy ang laing mga suliran sama sa inilugay sa teritoryo sa West Philippine Sea tali sa China. Pero wag niya ang ako lang gikasaway mo na walit to kanya ang SAF 44. Why do you think, ma'am, there is an urgency to pass the UPFOI? Because it covers basic rights guaranteed by the Constitution, no? And the Freedom on Information Bill would also promote accountability, transparency. Naghinaot si Chan nga mahisgutan ang pagpakunhod sa bayranan sa kuryente ug pagpalambo sa internet speed sa nasud. Because I really believe that to sustain our growth, we need cheaper cost of power and better connectivity. Managlahi ang opinyon sa katawan kabahin sa sona ug performance ni Pinoy. Apan kinahanglan sab nga hinumduman sa tanan nga ang kalampusan sa nasud walang nag-agad sa usa ka tawo kay makabut ra kini kung dunay positibong kontribusyon ang matag Pilipino. Andrea Patenia, News 5. Mas pahugtan pa sa Commission on Elections ang implementasyon sa campaign finance alang sa umaabot nga piniliay. Gitigom sa COMELEC ang tanang election officers ug supervisors aron ipahibaw nga mas istrikto na ilang i-monitor ang finances sa mga kandidato nga magpapili karong 2016 elections. Matud ni Attorney Sabino Mejarito, hugot nilang tutukan ang pag-file sa Statements of Contributions and Expenditures sa mga kandidato kay daghan matud pa sa mga midagan nga manghinobra ang gasto nga supak sa balaod. Matag kandidato tugtan lang nga mugasto og 3 pesos matag butante samtang 5 pesos sa matag partido. Tungod sa overspending, moabot na sa dulan 1,500 ka mga kandidato ang nag-atubang karon og administrative fine. Sa tuig 2013 nga pinili ay 112 ang gikan sa Region 7 samtang 44 gikan sa lalawigan sa Sugbo. Ang naifa, kaya nanawagan nga kami sa Congress na sana magkaroon na ng ambiguatory law. Kasi talagang unrealistic yung amount. Pero hanggang hindi na mabago ito, wala kami magagawa kasi ito yung batas. Sama sa kapulisan sa syudad, magpatrolya sab ang kapulisan tibok lalawigan sa Sugbo sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga komunidad. Subay sa mando sa bagong PNP Chief, King Perez, Suginlimi. Gitapok ang mga sakop sa Special Weapons and Tactics sa mga distrito sa lalawigan sa Sugbo aron sa pag-avail sa insurance sa Police Cooperative. Nga matud pa sa labaw sa kapulisan sa probinsya, kinahanglan nila tungod sa risgo silang assignment. Gani padayon silang gisuportaran sa Kapitolyo sama sa pagpanghatag og 30 ka uniforms ug bulletproof vests nga mo kantidad og 2.4 million pesos. Pagpatawag nila sa ilaha is we want them to at least isulti sa ilaha no that they're an elite member no. That's why people are expecting too much from them, especially the attitude, kinahanglan disiplinado ka. Doon na nasay pamaagi ang Cebu Provincial Police Office sa pagtuman sa mando ni Chief PNP Ricardo Marquez sa pag-increase sa police visibility sa komunidad. Din gimanduan ni Gilyamak ang tanang police stations ubos sa CPPO nga mugahin ang mga pulis og di mo menos 2 ka oras sa pagpatrolya sa lang area of responsibility. Samtang ang anaa sa provincial headquarters i-assign sa Cebu IT Park, UP Cebu, Escarrio ug Lahog. Even me, I will go to the streets in Cebu City lang and also in Talisay na Asad. Gipasalig sab ni Gilyamak kapadayon ng ilang anti-illegal drug operations. Gani iyang gisusi kung nganong di daghan sa mga police stations ang nag-operate pinaagi sa search warrant ug bugtong bypass operations lang. Mas mayo man gyud nga legally gyud nga naagi kay armed o may search warrant para ang mga kabalayan ma-thoroughly search yun nimo. King Perez, News 5. Mga nagdumala sa traffic sa dakbayan sa Sugbo nangandoy nga madeklarar na nga usa ka holiday ang mga adlaw sa APEC meeting sa Sugbo. Andrea Patanya, Suginlimi.
One way is not necessary. Nagtinguha ang Executive Director sa Cebu City Traffic Operations Management nga madeklarar nga holiday ang mga adlaw atul sa APEC meetings dinhi sa Sugbo. Hinuon, doon na sila giandam nga contingency kung ugaling di mahimong holiday sama sa pagsira sa mga daan sa S. Osmeña ug St. John Paul II. There was discussion in the full council meeting last Friday, no, about the possibility of declaring a holiday. Our feeling is, of course, a holiday will greatly help our traffic management, given that there will be less vehicles on the street, no. But we're not basing our plans on the holiday. Again, declaration of a holiday, I think a lot of processes, a lot of consultations will be needed. Apan extreme measures lang ang pagdeklarar sa holiday ug road closure. Ang basic plan nila mao ang pagdeploy sa 120 nila ka mga traffic enforcers. Ipatuman sab ang traffic rerouting sa mga jeep de pasahero nga gikan sa Ayala PUJ Terminal ug kadtong mangagi sa Barangay Mabolo. Ang venue sa mga APEC meetings mao ang Waterfront Lahug, Marco Polo, Marriott ug Radisson Blu. Ang nagduma sa airport dunay gihimong APEC lounge alang sa mga delegates ug sugaton nila ang mga delegado ug sayaw. Ang inagikabalakan ang kusog nga pag-uwan nga moresulta sa flight delays ug cancellation sa mga commercial aircrafts nga sakyan sa mga delegado. Basically, security good ang primary kay ang syempre ang flow nato. So we have meetings every week now as far as operations are concerned to heighten, security and not to ensure na we will be able to anticipate ang pag-abot nat sa atong mga dignitaries sa ilang mga pamilya nga dili sad maka disrupt sa flow. Manghatag og complimentary tours ang Department of Tourism sa mga delegates nga nagkupot og dagkong posisyon ug paid tours alang sa ubang guests. Subling gitrain ang mga hotel and restaurant staff sa proper hospitality ug gitambagan ang mga restaurant owners sa pag-serve sa mga Sugboanong putahe. Gawas hospitality trainings, gipaubo sila sa Department of Health ug Disaster Evacuation and Response Training. Gipaibaw sa Hotel, Resort and Restaurants Association of Cebu nga modoble ang rate sa mga hotel sugod Agosto tungod sa APEC ug tungod kay peak season kini sa pagdagsa sa Asian guests. So these rates are going from about $150 a night, about $350 a night. Is that your regular rates or is that already an increase? No, it's an increase rate. For how many percent? For example, all the city hotels, the regular rates would be about $120 to $150 a night. Now the main hotels are charging as expensive as $300 a night. Andrea Patenia, News 5. Gipukaw og sunog ang mga namuyo sa paabangan sa Maidan, 3 de Abril sa Barangay San Nicolas proper, ganang buntag dihang mibuto ang butane nga gigamit sa pagluto. Ray Pasaporte, Sugidlimi. Nahurot og kaugdaw ang di mo minus 12 ka kwarto ining building nga gihimong paabangan. Human ni ulbo ang sunog ganihang buntag sa Maidan 3 de Abril sa Barangay San Nicolas proper. Gingong nagsugod ang sunog sa kwarto nga giabangan nilang Cherry Bandalan o Gladys Macaraya nga pulos lumad nga taga-Dakbayan sa Talisay. Gipasanginlan sila sa ubang nag-abang kay matud pa sayo silang nagluto gamit ang butane butang nga gihimakak sa duha. Ug tungod sa kapungot sa ubang nasunugan, gitabangan og bugno si Gladys sa duha ka mga babay. Hinungdan nga gitago kini ining tindahan. Pagmata na ko butili man sa mo ang sunog. Kalan sa pikas man kwarto. Bakit sa ito kaya to? Mo kailan nila bus kay bago kami dira ba mura wala pa sa kabuan pa mi dira. Mo to ibong ko ano mang ga kuan man ga sana saba kay sila ba. Nya murag gaaso maong sunog. Mo to. Nagluto mo? Wala bus. Katabi gikan mi sa kuan ba. Sandroke. Kung yun ang pao ang butane? Ha? May butane dito sa Wala. Wala? Wala may butane eh. Wala, bugno lang. Bugno lang? May sukol ka? Wala ko ni sokol. Yan sa mga nga dili ako iga, dili ako. Oo, na dili ako. Kay kung kami pa, ang karang parador doon raman jud na sa Skayo. Anong ganahan ko man jud kumuhipos, wa man jud na nasunog ang musnina doon na una be. Sa kalagot na tingay ito sir ba? Okay. So itabugod nga, nasunog, sila mura nagigibati. Kung sa may kuha nila, participation sa sulit, may panasairan. Lagod nga, lingkod na sila dito.
Umot lang nila ay. Nagluto kaduha na kay primero na nasauna na tapos sa ganay ni buto sa ila. Amo sila gipanuktok di sila mga bli. Kung sa mo to ni buto siya di balon ra balon. Mo tigib ko na lang to ya karon natog ra ko na sila galuto nakalimot sila. Daan ko naman sila ganyan galuto sila. Butin ko no, butin nakalimot sila. Nakatog sila balik. Alas 6:40 na dawat sa kabumbiruhan ang alarma ug hingpit nila kining gideklarar nga fire under control. Pagka alas 7 ug giisa sa sikan alarm. Sa pagkutlo ning balita, padayon pang gisusi sa kabumbiruhan ang danyos ug ila pang imbestigahan ang pagduda nga butane ang hinungdan sa sunog nga nagsugod sa ikatulong andana sa maong building ug naapil ang second floor. Ato sa gipang-imbestigahan kay electrical lang ang kanyang tabuhan eh. Ray Pasaporte, News 5. Human ang usa ka buwan nga pagpaniid hingpit ng nasikop sa Lapu-Lapu City Intelligence Branch ang usa sa mga namaligya og shabu sa Barangay Mactan kinsa usa ka kanhi construction worker. Ryan Sorote, Suginlimi. Nahunong ang pagka-construction worker ni Ramil Cabando mo nga iyang gidawat ang tanyag sa usa ka lalaki nga mamaligya og shabu din doon na sa komisyon nga tag 25 pesos matag pakete aron ibuhi sa iyang pamilya. Apan misamot ang iyang problema karon kay nadakpan siya kagabi sa Lapu-Lapu City Intelligence Branch pinaagi sa bypass operation sa Kasanta Soong sa Barangay Mactan. Mga naray ni hangin bago. Nga kuan. Primero ba pa ko ni kuan. Nga pa ko nadawat. Kuan. Kinilang kalis kaning wa ko koy makwarta ba. Kuan lang kuan. Ging igor ang ihatod sa ilang balay sa lalaki nga wa niya nganli ang supply niya sa shabu. Namonitor sa kapulisan ang ilegal nga negosyo ni ini tungod sa mga reklamo nga ilang nadawat sa kadagang taong nga mobisita sa balay sa subject nga gihimo sa nga suyupanan. O sa kabuan kining gipanidaan sa kapulisan mga pinakete sa shabu, halin o usa ka pistola ang nakuha gikan kang kabando. Gimakak sa kapuyo sa subject nga nasayod siya sa ilegal nga kalihukan sa iyang pares. Gingong sagad sa mga suki ni Ramil ang mga trabahante sa Newtown ug taga-Kasigbit nga mga barangay. Well, based on the surveillance nga gikandak nato, mostly jud sa mga tigpamalit niya is diri ra pod nga lugar. At the same time kung na mga dayo or na sa ibang nearby barangay raman or nearby sitios of Mactan gyapon. Ryan Sorote, News 5. Gikawatan ang Noy Honesto Coffee Shop nga nasud sa Camp Arcadio Maximum kung asa nahimutang ang Cebu Provincial Police Office sa may sudlon sa Barangay Lahug, Cebu City. Sospek na gingong dunay sakit sa pangisip, gibuhian ra apan ipaimbestigar ang tulo ka pulis nga nag-duty niadtong higayuna. King Perez, Suginlimi. Nahitabo niadtong gabi sa Hulyo 18 ang kawat sa Noy Honesto Coffee Shop nga gidumala mismo sa Cebu Provincial Police Office. Usa ka self-service cafe ang mong tindahan ug way nagbantay. Gani ang mopalit mismo maoy mokuha siyang items ug mosukli sa iyang kaugalingon. Si CPPO Director Noel Giliamak ang nakadiskubre ni ini. Hinuon gamay ra ang nakuha sa mong tindahan. Ug ang suspect maong usa ka 20 anyos nga lalaki nga dunay problema sa pangisip apan gibuhian ra tungod sa iyang kahimtang. I ordered the arresting officer to release the person because it has nothing to do with him. What matters to me is that there is a breach of kanang security. Apan ipaimbestigar ni Giliamak sa Provincial Investigation and Detective Management Branch ang mga nag-duty nga pulis atol sa hitabo. Ang maong mga pulis mao silang SPO1 Sean de los Reyes, PO2 Glendale Cabanyero ug Police Inspector Wendell Abellana. Alang ni Giliamak, kinahanglang mahimong accountable ang mga nagbantay nga pulis sa kampo. Bisan pa nga gamay ra ang nakuha sa suspetsado kay dunay breach of security nga nahitabo. Kinahanglan ma-administratively charge yun yung mga pulisa. That is accountability. They have responsibility over the whole camp. So, there is a accountability.
Sud sa unom kabuwan human sa pagbukas sa Noy Honesto, doon na kini net profit nga kapin 31,000 pesos. King Perez, News 5. Temporaryong gibalhin ang mga pampasahero ang sakyanan sa One CityLink Terminal ngadto sa atubangang bahin sa Tabuan Public Market human pasirad isa City Hall ang maong terminal kay way bayad-bayad sukad niadtong tuig 2003. Ray Pasaporte Suginimi. Sud sa kapin na po katuig nga pag-operate sa One CityLink Terminal nga nahimutang sa Maydan in Bacalso. Kalit kining gipasirad-an ganihang buntag sa mga sakop sa Prevention Restoration Order Beautification Enhancement Conprove. Inabagan sa City Traffic Operation Management Concetum subay sa closure order nga gipirmahan ni Mayor Michael Rama. Gingong pakyas ang management sa maong terminal sa pagbayad sa syudad nga moabot og kapin sa 12 milyones pesos sukad ni adtong tuig 2003. Diretso na rin, kinahanglan na rin ng mga court order o na implement mo. All we need is a closure order. Gikwestiyon ni Philip Barrientos ang closure order og nihulga nga iyang ipatangtang ang railing sa probe nga gibutang sa entrance ug exit sa maong terminal. Gipasabot sa sakop sa probe si Barrientos nga igo ra silang nipatuman sa order ug kun dunay reklamo adto na lang sa korte supakon ang kamanduan sa mayor. Posible. Kay at least na sila yung court order o na nila i-implement. Kaya dili naman na CityLink ko yung apektado na. Ang taghan man ang concern dili sa sulod. Sa pila ka BBI ang naagi ni sir? Mga 300. So ang concern na to, kung ang ilang problema ang CityLink, naman sila yung mga occupant na rin nga nakuha sa business permit sa ilahan. Gihangyo sa probe si Barrientos nga pagawson ang tanang nagparking nga V-Hire. Din moabot sa 300 ang magbiyahe matag adlaw ug kapinsa na po sab ka-tenants ang nag-abang dinhi. Usa sa mga apektado si Joyce kinsa kumpleto sa business permit ug karon pang Disyembre mo expire. Alang niya nga napo katuig nang nag-abang og 14,000 pesos matag buwan sa maong terminal. Angay untang gipahibaw silang daan nga siradaan kini aron duna sila higayon nga makapangita og kabalhinan. Dili nimo mapangutana kung unsay akong gi-feel, no? Kay maski ikaw siguro may nasa akong lugar, natural lang yun, nani mo ang mixed feelings ba? Pero ako na lang yun, kung ako lang unta nga, magpahiluna lang ko unta. May kay una sad mini ari dire, una mini ni pwesto dire, no? Nabe gyud tay gibutang sad nga para nga naata dire. Awag hindi kay bawo, karon pag ko kay bawo, kung kay bawo kung say kuan ani. O may may istorya sila nga isirado. Ang management? Wala istorya. Pero kagahapon pa man kuno ni gitagaan og kopya atong closure order. Wala man po ko kay balobod kay karon kalit-kalit ra man tinghabi ta man usa na ko sakyanan dito wala po kasulod. Ang atubangan sa Tabuan Public Market mao gihatag sa syudad nga temporaryong kaparkingan sa mga V-Hire. Matud sa usa sa mga nanag-iya niini, dakong bahin sa ilang kita ilabi na sa mga driver ang mahanaw ug magkabuang sab ang ilang mga pasahero kun asa musakay. Ray Pasaporte, News 5. Ubaw ka to mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Dahang salamat ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kadilang kutob sa balita, Aksyon!